Ang uban pang pagtulunan ni Jesus. Lucas Kapitulo 16 versikulo 14, 18. Pagkadungog ni adto sa mga Pariseyo, gibugal-bagalan nila si Jesus tungod kay hingwartaman sila. Mingon si Jesus kanila, nagpakaaron ingnon lang kamo sa mga tawo nga maayo kamo. Apan nahibaluan sa Dios kon ansa ang anaa sa inyong kasing-kasing. Kay ang gipalabi sa tawo ginadamtan sa Dios. Sa wala pa moabot si Juan nga tigbautismo, ang kasuguan ni Moises ug ang mga sinulat sa mga propeta mao ang ginatamdan sa mga tawo. Sukad sa pag-abot ni Juan gitadlo na ang mayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, ug daghan gayud ang namugos nga magpasakop. Apan wala kini magkahulugan nga wala nay kapuslanan ang kasuguan. Posible pa nga mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mahimong walay kapuslanan ang pinakagamay nga bahin sa kasuguan. Busa ang mubulag sa iyang asawa ug mang-asawa sa lain nakapanapaw. Ug ang mang-asawa sa babay nga gibulagan nakapanapaw o sab.